kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw. Ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Mayong buntag sa tanan. If nagsunod mo, nagihapon ta sa libro sa Lucas, ang ato ang series na sa tibuok na tong tuig atong i-studihan ang libro sa Lucas. Ang ato ang tema sa tibuok tuig kay ang pagsundog pagsundog sa mga lihok or buhat ni Hesukristo. So karong kabuntagon, again, magtuon na sad ta sa kinabuhi ni Christ, unsa sa datong makatunan. So kung namin mga Biblia, diri sa ablihe dito sa Lucas 4:14 kutob sa 30. Lucas 4, versikulo 14 kutob sa 30. Before na to basahon, imagine na una-una ang imong kagalingon nga nanuktok sa kapultahan, pero nagtukag na mo abli, pero gisiradaan ka or wala. Gisradaan atubangan sa imong naong ang pultahan. Or huna-hunaa, or imagine na nga nakagitawagan, importante nga tawag, pero wala gitubag ang imong tawag. Unya, gi-ignore ang imong tawag. Feeling nimo gi-reject ka or wala gidawat imong tawag. Or na imagine ko galingon mata kag sayo sa buntag. Ilis, nutbrush, gisulot nimo pinakanindot nga sanina kay mo apply kag trabaho. But then
kadawat kag email, pagpadung pa lang nimo tawag kag email nga di na open ang posisyon, nanas lagi kuha nga lain. Dili wala na kanila, dili na kapadtuon. So, kumbaga sakit or rejection. So rejection common sa ato ang kinabuhi. Kay ba mo nga si Jesucristo gi-reject pod siya. O dili lang kay gi-reject basta-basta nga reject, but gi-reject si Jesucristo sa iyahang mismong gitawhan sa Nazareth. Sa iyang mga katawhan or iyang mga gitawag na tog iyang own people may nag-reject niya. So muna itong isgutan karong kabuntagon iyang reject. Kung sa ato ang mga butang nga masundog diha ni Jesucristo sa dihang sa kani nga passage nga atong basahon karon. So kung na may Biblia ari sa 14 kutob sa 30. So kung basahon in New Living Translation, English gihapon, but later on ako na gihapon siya i-translate. But akong basahon ang mga key verses mo ambak ta. So akong basahon ang 14, 18 ug 19 unya verses 29 to 30. So ang pulong sa Ginoo ningon diri sa Lucas 4:14 kutob sa 30. Then Jesus returned to Galilee filled with the Holy Spirit. Reports about him spread quickly through the whole region. Ambak sa 18 to 19. The Spirit of the Lord is upon me, for He has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to proclaim the captives will be released, that the blind will see, that the oppressed will be set free. 19. And that time has come, and that time of the Lord's favor has come. Verse 28 to 30. When they heard this, the people in the synagogue were furious. Jumping up, they mobbed him and forced him to the edge of the hill on which the town was built. They intended to push him over the cliff, but he passed right through the crowd and went on his way. Magampot ta? Labing kamhanan og dalaygon ng mga Dios ang giampo Ginoo nga imong pulong maga-storya kanamong karong adlaw Ginoo nga maghatag og kausaban sa mong kinabuhi Ginoo. Hinaut unta Lord nga among kinabuhi may imong humot nga halad diha sa imong atubangan. So hinaut ta Lord nga imong pulong may magausab sa amoa. Maghatag ka namo og kabag-uhan kinabuhi para Ginoo himaya ka sa mga tagstag sa kinabuhi. Salamat Lord kinta na ko gibayag dangang dung himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Again, may buntag. May adlaw ng atong tanan. So nagapunta sa series sa Lucas, Imitating Christ. So karong kabuntagon, mag-isgot tag Imitating Christ or pagsundog ni Jesucristo. Ang iyang hometown nga gi-reject si Jesucristo. So murag katong pultahan, gisradan, ngaplay na more inana sakit kay si Jesus Christ, gi-reject siya sa hometown. And the worst kay atong gibasa ganina, gusto pa gid siyang patyon. Gusto siyang itukmod sa cliff or sa kanang habog nga lugar. Ganahan nila paton Jesus Christ. Ngano ka mo naton tan-awon karon ngano ka? But natay tulo ka butang nga ganahan akong i-highlight nga which is ato ang masundog sa dihang sa kaning interaction sa ni Jesus Christ ug sa iyang mga tao dito sa Nazareth. Una, kinahanglan ta sama ni Jesucristo kinahanglan ta ma-empower sa Holy Spirit. So Jesus Christ, the empowered Holy Spirit, kita ma-empowered pud ta sa Holy Spirit. Ikaduha, sama sa pagproklama ni Jesucristo sa maayong balita or sa good news kita sa atong sundogon, ato sang i-proclaim or ato ang iproklama ang maayong balita ni Jesucristo. Lastly, sama sa paghatag ni Jesus Christ og compassion or pagpakita og kaluoy sa mga katawhan niya or sa tibuok katawhan, kita pod kinahanglan mag-show pod ta og magpakita ta og kaluoy or compassion sa mga tao. Dili lang ato ang mga pinili kinsa atong kaluy-an or atong tabangan. So una, empowered by the Spirit, kinahanglan ma-empower ta or kailangan nga empowered ta sa Holy Spirit sama ni Jesucristo. In verse 14, ingon diri, then Jesus returned to Galilee. Niuli si Jesus Christ sa Galilee. So flashback sa ato ang mga nahisgutan na ang mga niaging Domingo. Si Jesus Christ, no,
nabaptize na siya ni John the Baptist, o karon magsugod na ang iyang ministry. So si Jesus Christ nagsugod siya sa ministry ato siya Galilee. Ang Galilee iyahaning murag kumbaga Cebu City. But na siya village, ang iyang village Nazareth. Kumbaga murag na siya city o kung sa tuang punulungan karon. So si Jesus Christ ni return niuli sa Galilee, sa iyang asa siya iyang lugar, filled with the Holy Spirit's power. So pasabot puno siya sa gamhanan, sa balang espiritu. And reports about him spread quickly through the whole region. Ug mga maayong nga balita ni kalat about niya. So ba itong makita diri nga si Jesus Christ mismo na feel siya or empowered siya sa balang Espiritu Santo sa iyang pagbuhat sa ministry. So kita sa itong pagbuhat sa ministry, kita pod kinahanglan pod ta nga ma-feel or ma-empowered pod ta sa Holy Spirit. Si Jesus Christ gani mismo empowered siya sa Holy Spirit, so kita sad empowered na sa Holy Spirit. So, ang buluhaton sa Ginoo, nga angay na itong buhaton, ang pagsangyaw siyang pulong, ang pagsugilon sa mga balita, kay since trabaho na siya sa Ginoo, ang Ginoo may magtabang na to, pinagi siyang balang Espiritu. So, pungutana, unsaon mo na to pagka-feel sa Holy Spirit, unsaon mo na to pagka-empower sa Holy Spirit. So, dapat intentional ta. Dapat ato ang pangandoy or ato ang ganahan tang mahitabo ba atong gitinguha ang kanang word gitinguha nato nga ma-empower ta sa balang Espiritu Santo. Sugmo ni mga butang gingon sa Biblia nga kung tinguhaon nato ma-empower ta sa balang Espiritu Santo. So una, ask and seek. Ipangayua ug pangitaa. Gingon dira si Jesus Christ mismo nagtudlo sa mga disipulo ug kanato nga atong pangayoon sa Amahan ang balang Espiritu Santo sa Luke 13. Ug atong pangitaon ang Espiritu nga ma-empower ta through prayer. So atong iampo gyud nga Lord, inawta Lord nga ma-empower ko si mo balang Espiritu Santo. Pero again, ayaw sayo pa pagunahon na kay ang ato ang pagpangayo sa pag-empower sa balang Espiritu Santo dili para sa tong kagalingon ha, dili kay para na tay power minana. Dili nga ang kinabuhi or ang Ginoo mo'y naglihok sa tong kinabuhi ug sa mga tawo nga atong gisangyawan, atong gisharean. So ato ang goal, atong makita dire ang goal sama sa goal or sa pagsundog nato ni Jesus Kristo, ang iyang pag-goal ani ang pag-share sa maayong balita. Ug mo na tong angay sundon, mo na tong makita dire sa ikaduha natong nga punto. Pero pinaagi ani dapat pata nga ma-empower sa Holy Spirit. So ato ang hunahuna, ato ang mindset dili para sa tong kagalingon ha. Kun dili para masangyaw na to ang pulong sa Ginoo. Ug mo ni ang key, dapat ta empowered ta sa balang Espiritu Santo. Ikaduha, surrender and yield or atong isurrender atong kinabuhi. Nga atong isurrender ato ang mga desires, atong plano diha sa Ginoo. Ug mag-seek ta or mangitaon na to ang guidance or ang leading sa Ginoo sa atong kinabuhi. So, sa dihang, kung ganahan ta may power sa Holy Spirit, dapat isurrender na to atong mga gusto, atong mga ganahan, atong tinguhaon ang ganahan sa Ginoo, ang hitabo niya sa atong kinabuhi. Ikatulo, read and meditate on Scripture. Basaha o pamalandungi ang pulong sa Ginoo. Again, di lang basa-basa, kundi pamalandungan ginato ang pulong sa Ginoo. Intentional, ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, dili lang every Sunday ha, or every, kung sa mga kamutanaw sa YouTube or nga video. Kundi everyday ikaw mismo. Kung ganahan ta, nga ato ang linihukan, ang atong binuhatan, mapuno sa Ginoo or sa balang Espiritu, dapat ang ato ang hunahuna, ato pong gipuno sa iyang pulong. Kay ang pulong gikan sa Ginoo, gikan sa Espiritu. So kung ganahan ta nga ma-empower ta sa Holy Spirit, kinahanglan nga magbasa o magmalandong ta sa iyahang pulong. O kinalasan, practice spiritual discipline. Kanig yun. Practice spiritual discipline. Murag kung athlete ba, kung for example, basketball player, volleyball player, di ba? Di man mahimo nga di mag-practice, di man mahimo nga walay disiplina. Dapat disiplina gyud kasi mong kinaon, sa imong kung ganahan kag mahimo kang professional ba. Same sa ani, practice spiritual discipline. Usay lisod biya kayo ng spiritual discipline. Like prayer, reading the word of God, usay mag-fasting sa una kusugin ang fasting. Karon
Amot kung naa pa ba? Pero encourage na ko nga fasting. Pasabot anak nga kaning give up na to ang ato ang any nga precious ato ang kinahanglan nato. Example, food or cellphone or TV. Pwede na nimo i-fast, pwede nimo i-skip for a certain time. Uy mo nang pulihan sa pulong sa Ginoo og meditation og pag-ampo. Kanang nga time, instead of mo tanaw kag TV, instead mo tanaw kag cellphone, kanang nga time, intentionally para sa Ginoo, mag-ampo ka. Or kanang mukaon ka. Di ka mukaon ron, nga naman, fasting ko, nga naman. Mag-ampo ka sa Ginoo, imong gi-meditate ang pulong sa Ginoo. So kana, spiritual discipline, kung ganahan ta nga ma-feel or ma-empower ta sa Holy Spirit, dapat natay disiplina. No? Parang Ginoo, may mag-empower nato. Again, intentional atong gikinahanglan ani. Pag-ampo, pag-seek, pag-ask ni God, disiplina sa ato ang spiritual, pagbasa sa pulong sa Ginoo, intentional nga naman, ganahan ta ma-empower sa Holy Spirit sama ni Jesus Christ. Nganong kinahanglan ta man ta ma-empower sa Holy Spirit? So mo ni, it leads us sa ato ang ikaduha nga punto, mao na ang pag-proclaim sa good news. Sa pag-proclaim sa good news, kinahanglan ta empowered sa Holy Spirit sama ni Jesus Christ. Verse 14, ito, then Jesus returned to Galilee filled with the Holy Spirit. Nganong gikinahanglan man na filled with the Holy Spirit's power man si Jesus Christ? Because in verse 15, hingan siya, he taught regularly in their synagogue and was praised by everyone. Nagtudlo si Jesus Christ or nagproklama si Jesus Christ sa maayong balita dito sa mga synagogue. Sa una, sa ilang synagogue, mura siyang temple nila, ilang basahon ng scroll, mura kung sa ito ang gihapon, kung gananta sa ito ang setting, mura ginani ba, simbahan gihapon. But lahiid siya, dako da iyang kalainan, pero muna yung paunalan tayo ganahan mo, imagine, inana, mga time nga magbasa sila sa pulong sa Ginoo, inana sa scroll, pato ilang mga time, kita tablet, cellphone naman ta karon. Pero muna ang time nga magbasa sila sa pulong sa Ginoo. Mag-meditate sila na. Si Jesus Christ nagtudlo dito, nagbasa sa pulong. Pag uli niya siyang village sa Nazareth, sa verse 16, kung asa siya na tao, kung asa siya gapuyo, Bethlehem na tao si Jesus Christ, kung asa siya gapuyo sa Nazareth, he went as usual, padawang gihapon siya sa synagogue, or sa ilang temple, on the Sabbath day, he stood and read the scripture, iyang gibasa ang pulong sa Ginoo. O ang scripture, ning ingon dito, naabot siya sa prophecy ni Isaiah. Ningon dra, the Spirit of the Lord is upon me, for He has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to proclaim the captives will be released, that the blind will see, that the oppressed will be set free, and the time of the Lord's favor has come. Ningon si Jesus Christ, pag-abot niya sa Nazareth, ibasa niya ang scroll, kaya gihapon sa synagogue, unya nibasa siya sa kang Isaiah, ingon siya, ang Espiritu sa Ginoo naa kanako, ug gi-anoint ko niya nga magdala og maayong balita sa mga pobre. Ang word nga pobre diri kani nga poor, dili lang siya sa kwarta, kung dili sa social status katong nga time nila sa ilang setting, mga widow, mga outcast, mo na sila. Pero gi-prove ni Jesus Christ nga ang iyang pag-ari diri para sa mga kanang nanginahanglan. Para sa tanan, pero para sa mga nanginahanglan, ingon siya mo'y maghatag og maayong balita kanila. Unsa may maayong balita niya, ato na makitaan sa mga umaabot nga mga verses of passage nga si Jesus Christ no nag-ayo sa mga buta, gipalakaw niya ang mga kiang, mga bakol, inana. Daghan siya gibuhat ug mo na ang maayong balita pod iyang gi-share. Mo na ang gyari ni Jesus Christ, iyang gipakita ang mga buta, iyang gipang-ayo. Ug mostly ang iyang gibuhat ang mga bilanggo, iyang gipangkuan, mga oppressed ba, iyang giset free. Ug ningon siya, the time of the Lord's favor has come. Ningon siya kato nung gi-prophesy ni Isaiah, naa na karon. Pasabot ningon si Jesus Christ, nga tanan nga prophecy nga gibuhat sa una sa Old Testament or nasa scroll, ay tabo na karon. Basically ningon si Jesus Christ nga ako ang Messiah o ako na karon. Naabot na ang fulfillment sa mga gipangsulti nila sa mga prophet sa una. So basically, nag-ingon na si Jesus Christ, iyaraging giproclaim ang maayong balita, nga naa na ang Messiah. So sa dihang giproclaim ni Jesus Christ ang maayong balita, si Jesus Christ ganit nagproclaim, how much more kita? Ato pong i-proklama ang maayong balita. Giproklama ni Jesus Christ ang kaluwasan dito sa mga sinagogue o sa temple. So kita pod,
atong iproklama, kung atong gisundugon si Jesus Christ, atong iproklama ang maayong balita sa mga katawhan, especially katong sa mga tao, wa pagyud kaila diha sa Ginoo. Usay mo ingon mo nga, sige na balik-balik si pastor, sige ingon nga, need mo share sa gospel, mga nana. Bitaw, sige mo balik-balik, pero ang pangutana, nagsugod na ba ta? Ang pangutana, ato na bang giproklama ang maayong balita? Ato na bang gi-share sa ubang tao? Hantod kung di na nato mabuhat, magsige kitag balik-balik ani. Munang ginhanglan ta sa empowerment sa balang Espiritu Santo nga naman. Kay ganahan man ta maproklama ang maayong balita. Ganahan man ta ma-share na to ang maayong balita diha sa Ginoo. Ug mo nang kinahanglan ta may power sa Holy Spirit kay kung wala ang balang Espiritu Santo sa to alisod jud. Wa gihapon sige tag balik-balik ani. Same message ang nasa Biblia, ang sugo sa Ginoo, ang pagsangyaw sa iyong maayong nga balita. Pero ang problema, ang mga katauhan sa Ginoo, ang mga Kristohanon, wala nagasangyaw sa maayong balita. Ug mao na ang dakong sagpa sa ato Nakadugay na tagiingnan sa Ginoo og gisugo, pero wala gihapon nato gituman. Dahil tulo ka butang nga makatabang nato, no, nga maka-encourage nato nga, uy, mo share na ko sa gospel. So mo niyang kinahanglan natong buhaton para mangutana mo nga. So man, di mo ko kay baw, inani, inana. Kaniya itong ang buhaton. Una, dapat kay baw ta sa gospel. Know the gospel. I-familiarize ang gospel. Sabta ang message, ang mensahe sa gospel. Sabta nganong ang gugma sa Ginoo, unsa ang gugma sa Ginoo. Sabta nganong si Kristo namatay, nganong nabanhaw siya, ug unsa iyang offer nga salvation, ug nganong gikinahanglan ug kanusa siya mubalik si Kristo. Di mo ta kay baw kanusa siya mubalik, but mubalik si Kristo. Iyang saad. So again, sabta ang gospel, tun-igyod. Again, intentional na itong pagdoon nga naman, ganaman ta mutuman sa Ginoo, di ba? Tuni, pangutana sa pastor, pangutana sa iyo kay ila, basaha ang Bible, karon sa iyo na lang dyan kayo. Daghan na kayo tag-resources sa internet, minana. Pero kailangan natin magbantay lang kay dili tanan utong mabasa sa internet sakto. So dapat magbantay gihapon ta. So manang kinahanglan gyapon tong balang Espiritu Santo. Again, know the gospel, hibaw ang gospel. Kaduha, study scripture. Basahan pulong sa Ginoo niya, i-familiarize, hibaw or i-memorize, familiarize ang mga key points or key verses nga naghisgot about gospel, like John 3:16, Romans, mga wages of sin, mga inaanak, nga ginahanglan tag mangluluwas, kinsa mangluluwas ka ng mga verse anak nga mo support sa ato ang claim or mo support sa ato ang mensahe ang mao ang maayong balita sa pagpakamatay ni Hesus Kristo. So dapat kana familiarize, hibaw na to. Intentionally gyud ha. Again, wake up call ni nato. Dugay na kita nakatungog sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan ta mo sangyaw, ginahanglan nato iproklama ang maayong balita. Pero wala gyud nato gibuhat. So karon mo ni atong challenge. Iampo na to sa Ginoo nga Lord, i-empower ko karon magsugod karon Ginoo, mag-proclaim lagi ko sa gospel sa akong mga kaila, sa akong mga friends. Ug mo ni atong angay buhaton. Hatog yung intentionally nga mangita tag mga verse, mga inana. Og lastly, pray for opportunity. Again, wala ran tanan preparasyon kung wala ang giya sa Ginoo, sa dapat ampo ta for opportunity nga matagan ta sa Ginoo. So ask God to provide mga chance kinsa atong ma-share atong friends paron. Tapad ba nato sa jeep, driver ba sa taxi, driver ba sa Grab, driver sa Uber, driver sa angkas, mapalit ba sa itong tindahan or ang namaligya yung tindahan, kauban na ito sa trabaho, iampo sa Ginoo nga Lord, tabangi ko kinsa akong ma-sharean karon. Again, with God's empowerment, atong intention nga pag-proclaim sa gospel, pag-ampo, ang Ginoo gyud ang magtabang nato. Importante sad kung mo-share ta sa gospel, mag-build tag relationship, no? Nga ato ipakita nga dili lang kay ganahan ta mo share sa gospel, but we are interested silang kinabuhi. So build atong relationship, hibaw-aon sila mga problema, ilang mga struggles, iampo sila, tabangi sila, kanang time mas open sila, maminaw sa ato ang mensahe. Namagayoban nga, diretso na, share, nana niya. Okay ba, katong mga tao, wala din nila, na-reject din nila ang mensahe. Nga naman, kay wala sila sa saktong unahuna, inana. Pero kailangan gapon intentional ta. Kung ganahan ta effective, dapat intentional ta. Pero, again, di na siya sigurado nga, di ta ma-reject. Jesus Christ gani, na-reject gani siya. So, ikatulong nga butang, ug last, show compassion to all.
So si Jesus Christ, in verse 21, ingon dira, began to speak them the scripture you have heard, you've been fulfilled every day. Ingon to siya, no? But verse 22 nga siya, everyone spoke well of him and was amazed by the gracious words that came from his lips. Tanan ko no, murag na marvel or murag lag na nabighani ba, murag lag na look, uyawa ko na ni, nindot na ko na ni mga words mo, inana ba? Pero, napalaw lang, padihang niingon siya nga, isn't it Joseph's son? Si Joseph, anak man na ni Joseph, no? So, kanilang yun nga butang, may naka-reject or naka-hinder, nga mutuo sila. Kumbaga, tungod aning, no? Di ba anak man ni Joseph? Murag nahimo na noon nga, murag nagduwa na sila tuo ni Jesus Christ. Una, pagpaminaw nila, nindot yung mga words ni Jesus Christ, tuos lang, nindot ka na. Pero pag-realize nila nga, si Jesus man ni. Og mo na, gikuha ni Jesus Christ, yung gi-confirm sa verse 24. Ingon siya, but I tell you the truth, no prophet is accepted in his own hometown. Siya wala kuno'y propeta, nga dawaton sa yung kagalingon nga hometown. So, pasabot. Kay bawo na si Jesus Christ nga, murag, nagduwa-duwa na sila tuo, di na sila mo salig na ko. Nga naman, tungod aning, anak man ni Joseph. Kumbaga, for example lang, na may kaila nga bata, magdagandagan sa inyong lugar. Sipunon, mga igpiso, siyang mama, kita ni mo, kung siyang mama, magtabang-tabang, magduwa-duwa, magkiat-kiat, Onya, for a certain time, maabot ang time nga, pila na edad, 30 na, naabot og 30, moingon siya siyang Messiah. Di ba? Moingon siya kang, magdagandagan na magkadiri sa uno. Isn't that Joseph's son? More ginana ba? Anak man ng Joseph, hangan na ingon na siya nga, siyang Messiah. Kumbaga, muna, dira nagsugod ang rejection ni Jesus Christ. So, kumbaga sa ilang hunahuna, nga kailangan ipakita ni Jesus Christ nga siyang Messiah, gamhanan siya. But instead of gibuhat ni Jesus Christ, unsa gibuhat ni Jesus Christ? Iyan ang gipakita nila nga ang sa tawagan ni ang maayong balita para sa tanan, dili lang para sa mga Jewish. Ug mo man ang ilang Jewish nga mga pre-assumption or mga ginahuna nila ba nga ang gospel para ra dire, para ra namo inana. Pero gi-illustrate ni Jesus Christ ug mo ni sa verse 25 to 28 iyang gi-example si Elijah, si Elisha, ingon siya si Elijah katong nay famine, nay kagutom didto, wala gyud siya gipada siyang hometown, gipadahin noon siya dito sa foreign land. Unya mo nang to gitabangan sa Ginoo. Ingon siya kang Elisha, si Elisha daghan kayog mga atong time daghan kay mga lepers na sakit baka nang kagid. Pero asa man gipada ang naayo hinuon si Naaman mo ni siya pangan Naaman, Assyrian. So Syrian, dili siya Jewish, Syrian siya. So kumbaga, ang punto ni Jesus Christ nga ang kaluwasan, ang maing balita, ang kausaban, ang kabaguhan, dili lang para sa Jews. Kumalagot kay sila, nga naman mo man lang gituhuan. Pero mo na ang giproclaim ni Jesus Christ. Pag-ari niya dire, iyang gitangtang ang mga sayop nga mga pangtulunan, mo man lang tulunan sa una nga para ra dire namo ina iya. Sayop nga pangtulunan mo na gitangtang ni Jesus Christ. So manang sa dihang gipakita ni Jesus Christ nga ang compassion or ang kaluoy or ang grasya para sa tanan. Kita sab atong naon nga kita mismo ato pong i-show, ato ipakita sa mga katawhan ang kaluoy sa Ginoo nga atong sinati, nga ato pong i-share sa ila. Dili kay gitawag nato narata gipili ba selective gospel sharing sa atong mga friends, sa atong mga barkada, sa atong family. We have to remember nga kung bisang asa ta gibutang sa Ginoo, mo na nga ato ang ministry. Nata dira para moproklama sa mga ayong balita. So Jesus Christ mismo nag-ingon nga ang gospel para sa tanan. Suko kayo sila. So muna sa verse 28, when they heard this, the people in the synagogue were furious. Lagot sila nga, taka man ka blasphemy man ay imuha. Sayop ang imong magtulunan. They jumped and mob him. Gitapukan nila si Jesus Christ. Ilang gi-force, ilang gidala, ilang gitukmod padong dito sa hill or sa kanang habog nga dapit. They intended to push him off, ilatang itukmod si Jesus Christ. Pero sa verse 30, but he passed right through the crowd and went on his way.
iyang gipass right through. Nilakaw ra gihapon siya padayon. Kumbaga grabe ang rejection nga gihatag Jesus Christ to the point of happy siya patya sa mga katawhan. Pero wala pa namatay si Jesus Christ, kaya dili pa ni ang time nga mamatay si Jesus Christ. Kaya bawta in the future mamatay si Jesus Christ para sa atong mga kasalanan. Pero dili pa ni mao. Daghan pag ginanglan buhaton si Jesus Christ mo nang kay bawo siya nga di siya matay. So he just went through, buhi pa si Jesus Christ. Pero ang lesson nga itong ma-learn din rin nga, si Jesus Christ, bisan sa rejection, grabe ang iyang humility. Huwag yun siya mo ingon, masuko. Nani. Pero, kay bawo siya, nga i-reject siya, pero napadayon gihapon siya. Pagsangyaw nila, pagsulti nila. Kay bawo na good siya nga, reject ni, nako. Pero iya yung gihapon gipakita sa mga katawhan nga. Ang iyang gugma, dako nga gugma. So kita sa sama ni Jesucristo, nga pakita tag compassion sa mga katawhan nato. Tungod anang compassion, mo na maningkamot tanong, may power sa Holy Spirit para makashare ta sa gospel. Pag-share sa gospel mo na ang pag-show sa compassion. Na tabangan na to sila, di lang kaya itong mga friends na itong tabangan na to, mga nagkalisod. Pero magbantay-bantay ta sa mga tabang ha, like for example, kanang sa dalan, kanang anti-medicancy law, kanang may nana ba nga, di ginamaong reason, ay di ginamaong lugar ng mga taga na to sila. Kung ganaan mo, mutabang yun sa mga kanang mga inana ng mga street children, mga pwede na to invite on sa lugar, tapokon, inana, hatagan, pakanon, inana. Di kay dira sa dalan nga naman, kay mura mo mag-encourage ta nila nga, okay ra na, sige, tagaan mo, kung as long as na yung mga hatag, di gina sila mga hawa dira. Pero again, di man ingon nga, wala ta nag-show compassion sa ilaha. Pero, again, naisakto nga lugar o sakto nga panahon. Pero ang atong intention yun, dili lang kay para pakanon sila, ug hatagan silang kaluoy, kung dili gyud ang pag-share nila sa gospel. Again, si Jesus Christ nagatubang og grabe nga rejection, pero gipakita gihapon niya iyang humility, iyang gugma, iyang kaluoy sa mga katawhan. Hinaut inana pod ta nga sama ni Jesus Christ, grabe iyang kaluoy, iyang grasya ug gugma sa mga tawo, inana sad ta. So mo nang mo fuel nato, mo ni fuel sad ni Jesus Christ nga gananta may power sa spirit nga naman, gananta effective ta sa ato ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, sa atong pagproklama sa mga balita. So mo nang natinguha ta nga mapuno ta sa balang Espiritu Santo, kaya naman ganahan man ta mo share sa pulong sa Ginoo. Nga di lang nato kalimtan nga dili ni siya sama ni Jesus Christ, di ta exempted nga ma-reject gid ta. Yung mga tao nga di gid madawat, lahi ilang tinhuan, inana. But ang importante, sama ni Jesus Christ, yun sa niya pag-handle with humility, with love, and respect. Inana sa datua. Kung i-reject ta, iampog gihapon sa Ginoo, di ta mo surrender, padayon gihapon ta sa pagbuhat sa buluhaton diha sa Ginoo. Mga adlaw ka natong tanan, magampo ta. Labing gamahanan nagdalaygo ng mga Dios. Salamat Lord sa tanan, sa pulong nimo nga nagpahinumdum namo Ginoo. Nga kinahanglan Lord sama ni Jesus Christ nga among ginasundog nga kami mo sangyaw or mo proklama sa maayong balita sa mga katawhan. Ug di na posible Ginoo kung wala ang imong tabang. So Lord, hinauton ta nga tinguhaon na mo nga ma-empower mi sa imong balang Espiritu Santo Ginoo para makasangyaw mi sa imong pulong. Ug sama ni Jesucristo Ginoo, hinauta Lord, mapuno mi kaluoy, humility, gugma, grasya. Hinauta amo sa naipakita sa mga katawhan. Ug intentional nga among i-share among gospel nga di lang para makashare mi kun dili kay ganahan mi mahimaya ka sa mga kinabuhi. So salamat kay Ginoo sa tanan. Kini tanan Lord ang gipangay pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon